Legal counsel sa 17 anyos nga akusado miduso og omnibus motion to release. Samtang inahan sa menor de edad nga suspek, mipasabot nga nung miangkon ang iyang anak sa krimen. Siluan mayroon din na sa exclusive report. Sa gidusong omnibus motion to release CICL kon child in conflict with the law, gihimugatan sa legal counsel sa minor de edad nga akusado nga walay hurisdiksyon ang NBI 7 sa pagkustodiya sa 17 anyos nga suspitsado. Gikwestiyon sa depensa ang gingong hot pursuit operation batok sa minor de edad nga akusado nga wala may gihuptang ligong ebidensya o saksi nga aktwal nga nakakita sa minor de edad nga mihimo sa krimen. Napalgan ang patayng lawas ni Christine Lee Silawan sa usa ka bakanting luna sa sitio Mahayahay, Bangkal sa milabayng Lunes, Marso 11 sa buntag. Samtang gisikop ang 17 anyos nga akusado niadtong Marso 16 nga walay warrant of arrest. Niadtong Lunes, gipaubos ang minor de edad nga suspitsado sa inquest proceedings. Lakip sa gipangamuyo sa depensa ngadto sa piskalya nga mahatagan og 5 kaadlaw nga extension ang pagduso nila og counter affidavit kay nag-ili sila og bag-ong legal counsel. Gipangamuyo usab nila nga i-release sa NBI 7 ang mga unedited copies sa CCTV footage nga ilang nahipos gikan sa mga establishmento haduol sa simbahan sa Barangay Pahak ug ang pag-release sa CCTV footage nga nakuha sa NBI 7 sa usa sa mga panimay haduol sa crime scene. Dugang sa depensa, gihangyo usab nila ang piskalya nga did-an ang NBI pagluwat og dugang pamahayag kabahin sa kaso ngadto sa media. Sa ang team nga akong gi-create ani i-evaluate ng iyang mga arguments kanang ilang motion. Samtang gibutyag usab sa inahan sa minor de edad nga akusado nga duha ka higayunan niyang naduaw ang iyang anak nga anaa karon sa kustodiya sa usa ka home care facility sa Lapu-Lapu. Gipasabot usab sa inahan nganong napugos ang iyang anak sa pag-angkon sa krimen. Niangkon siya naay siguro kuan mga nakaangkon siya nato mambasig naay gibuhat para niya pero ilan ning dakuon murag musulti na lang siguro akong anak-ana og mag-atubang na gid sa husgado. Hayan sunod semana, mupagawas na og hukom ang piskalya sa gidusong omnibus motion to release. Uban ni Rinante Quiñones, Luan Merondina, Balitang Bisdak.